O katong gihatag nimo sa ko, ang gipakaon nimo sa ko, Lami man po to. Namit gani, pero ang ako naman yung nga niluto, amo nang yan nakalainan ko. Walay problema na. Kay kung ikaw magkaon, sinong mo namit? Pero kung sa mga kabataan mo, may diferensya, gid. Pero katong akong gikaon gabi nga gihatag nimo, mo tong pinakanamit. Ay! Butsing ganon, Berto. Ganahan ikaw sa muro aslom-aslom na. Hoy! Panos ato! Unsa ko na? Oo! Madamay. Panos to! Maulag yun itong panos nga akong natilawan nga perting lamia. Daw sa'yo ba lang wala ko itong mahugasan doa kadlaw, sinulod ko lang sa rep. Unsa ko no? Pero ang lasa niya murag blueberry cheesecake. Ay, tut ka? Pero sa sunod ayaw nagihapon tog hugase. Sige. Pero ayaw nagpagsunggod, mahal. Pero galay di siya. Ayaw nagpagsunggod. Galay, hindi ba ayaw na paghila. Ayaw na paghibi. Galay, hindi siyang buot mo Tagilutuan ta ka. Mabatian mo. Hindi madami ang niluto mo. Tapos ko magluto ko, bisan ano ko pa naka-airport. Grabe ang airport ko, hindi lang nila pagtandugon. Ayaw ka balaka. Ako na tunluan ta kag unsaong pagluto, ha? Uli nang tanan, hindi na ko sa imo. Hindi na ko sa imo. Silda. Kagapon. Hindi ka na sa kuha. Kagapon, binumbahan ko man kabutang kaasin. Halos taga-butang ko, wala gidit damil. Inubos ko na yasin ko nga sinula gidang damil. Ambot ano gidang problema sa akon. Walay problema. Walay problema sa imo, ha? Kasi kung may problema sa akon, Berto Blah, wala ka rin panglasa. Basta, wala gid ako sang may masamitan, bisan maparat-parat. Pandamay ka. Ang ginamos ang ginunod ko. Anong panglasa mo? Do, hindi madidiriyo ka do. Ay maninit sang amoy. Pandamay ka ron. Wala Wala po naman kay pangamoy. Puti mo to ginunod ko. Tatlo ka gurot nga ginamos. Bring that ass back. Tapos nakaputos nga asin. Pero do, las ay gapong kanako. Tingala ko gahapon nga paghigop na ko sa sabaw. Sabi mo na akong tubig sa dagat. Ate, Berto. Anong problema? Walay problema. May milagro gidayan o kon. Nitabuan lang. Masig nagkamilagro na. Siguro, Pero, no? palangga ko. Bebe, pasimuta ako, be. Oh, kada si Mota. Oh. Kada. Wala man ako sang may masimuta. Butangi. Patay kang bata ka. Bebe, Akin eh. patilawa ako. Bebe, Anong lasa? malasa ay. Wala kay panglasa. Di ba na daw medyo parat, ina? Ano dyan? Naglain, Ano nag-ibang dyan, lasa. Mark? Nag-ibang Basi lasa. kon Berto, nadala lang inisakon nga pangidaron. Basi ko na. Pero klain gida sa pamatyagan mo eh. Tama na na. Kasunggod kay kuya. Tama na na. Sunggod kay kuya. Tagaan ta kag 10,000 pesos. 10,000 pesos. Di ko kinahanglan, Berto, ang kwarta. Anong kinahanglan mo? Kinahanglan ko ikaw. Unsa ko no? Nay? Tay? Istorya si tatay mo na. Gaya daw si tatay. Malang ginapangitan nyo, Permi. Anong problema dali, Tay? Huwag ka mo kabalaka sa akon nga hindi tungkol sa akon. Huwag ko ka mo nabunag ka mo nga mga kabataan ka mo. Ang imong nanay. Wala man ako nagkulang padako sa inyo ba? Nagsunggod ang imong nanay kay... Umpisa buwas John ka mo na panglaba ha? Ano, Nay? Ikaw na panglaba, kabiste mo. Butagi. Kay si tatay mo wala pero may ginapinangitan nyo. Na, Nay. si tatay nyo palabha. Nay. Anong problema dali, Nay? Nagsunggod ang nanay mo kay Pakuta. mas gusto daw ninyo ang akong loto kaysa iyang loto. Payo lang ka mo kung may kinahanglan kag may Nay. pangayon ka mo sa akon. Nay, di mo Pero naman... kung ako nilutuan kagakon nga kon, daw hindi yung ganit sa pakon. Nay, hindi na matuod, Nay. Do hindi na ako magluto-luto. Nay, hindi na matuod, Nay. Ikaw bala, Nay. Matuod. Nugay, ha? Palangga ka man mo, Nay. Palangga. Sabi yung sugod si Palangga, nanay. palangga mo karon. Nay, sugod subong.
ang imong luto na nga mong kauno na ha? Kiduyan nyo amo para magdamo. Mo ginang nanay ninyo. Mahilig ginang mong sunggod. Sige na to, gawas na to. Gawas na to kay... Ako na'y bahala ning imong nanay. Mawala na John, ginang John. sunggod ron. Diyan bahugyan na ito ang camel. Malitoy kami Ikaw na bahugya. Ang crocodile, mga 5 kilos lang butang mo nga karne. Grabe na, miniso na yung mirada na rin. Sige na Tay, ikaw na'y bahala nanay ha? Ako na'y bahala dirito. Paglaba ka, may- wasa, paglaba ka. Ako na'y bahala dirito. Sa akong pangamot, balik nami ang mood sa imong nanay. Di ba, darling? Pagwaan na. Kung Sige, hindi ka tayo, karoon, sige. ako na lang magwa. Darling, Why na siya? why na siya? Ay, basta ha. Oh, Tuloy ko sang mga birada mo bala kung paano ka magluto palang ka. ako lang bahala sa imo. Hari kining luwag, gunitin Ay. Kana. Okay ni. Kita di mo ako luwag. Kining gwapo nga luwag kay Kwan. Luwag nga gikan sa bagul. Tanawang ulo sa luwag. Oh, abo, kaningining. Ay, dali na. Ano sa man? Gano, naaman na iputos sa imong luwag. Ay, giputos ko na para dili madapuan og langaw. Mauba. Tanawang lawas sa luwag. Ay, oo. Todo. May Kwan. May ano? Magaras. Nakulang og liha. Basi kung pasmado niya ang imong luwag. Abi, lihaan tanay. Liha yan ay. Lihaan. Iandam na. Bao yung mga Balinsyana nagpagtik sa imong luwag. Adi ka na Balinsyana. Unsa na? Tuno ka na ay, butang iprepara na ng imo sa Sige, lahat ari ay na ako ang- ng luwagon. Ari na nga ang Kwan, ari na ang liha nga 100. 100 great. Oh, lihaan na to na. Agoy. Ay. Pandamay ka. Pandamay lang ang pagkaling. Tuloy ako kung paano magluto kay ako na bahala maglugay. Ay lamay kang bata ka. Sunggod-sunggod si nanay. Gipalihar mo dahil luwag dahil na okay man. Okay man. Oo. Ay, sunggod na Amura man galito. mula na Oo. Amo nito ang Abi, balik tatay, tudloy na ako ng mga timplada mo, mga moves mo ba para Tama. makuha man ni nanay. Kay bisan way ikaw, Oo. ganahan mo nga kabataan magkaon Tama lahaw. gina, tama gina. Oo, kalain man abi na papaji daw insulto man abi nang Si grabe tatay nga effort mo. Grabe nga digamo mo kay para pabatyag sila bala pakanon mo sila sang manamit mo Nawala pagkamura way gin sapak sang mga kabataan kay Ala. ang luto yan ni tatay ang ila ginapangita. Uli liaso.